sila sa vlog, oh. So guys, mag-badminton sa sila Ma'am Shitin. Ya kami magduwa sa migbas. Chin, chin. Duwa ka, Chin. Sige, nag-tiktok during the pita, guys. Because TikTok is live. Nagmaoy. So guys, magmumukbang kami ngayon ng sliced bread and pancit canton sa tabing dagat. Ciao. So Uncle. magbabadminton din sila Ma'am Shitin habang nagmumukbang kami. For the regular. Spicy. Sweet and spicy. Uy. Ano mag-make up mo? Kuya Benson Mills. Ano sugot man ka? Sugot ko kay laay kay Kuday. Ikaw, Chin. Laay ka, Chin. Yan lang. Sila, di na halang ining. Ano ka ining? Why? Why? Oh. Okay. Walay tubig. Lamig ka lang. Huy! Nakagwapa pa. Dili na magpalit. Gwapa ka? Anaon naman ako. Okay, kuha ng tubig. Chin! Ay! Later. Wala siya tulkang Pasok sila sa vlog, oh. Areta? Naabot na. Pwede na. Nitch, naog na Chin. So, mag-set up na to, no? So guys, mag-badminton sa sila Ma'am Shitin. Ya kami magduwa sa migbas. Chin! Chin! Duwa ka, Chin. Chin! Duwa ka, be. So, nag-display kami sa muang vlog. Ay. Sige, nag-tiktok during the pita, guys. Because TikTok is live. And then nag-selfie. Nagmaoy. Then naglibog ko sa buhaton. Nice,
So mag-badminton sa amin na. Without any further ado. Ah, yawoy. Gina. Ari, Abi. Vince. Ari ba? Kami sa old video sa amin. Hala, masalit mo dapat tama. Ay mo palayo kayo, layo sa kay mo ay. Ikaw ang lagi hanap-hanap sa gabi araw. Later. So, magmukbang na may mga meg. Kuyog akong mga tita o tito. Hey, what's up mga meg? So, let's eat. Lagi. Allah. So guys, manamig guys. Ito sa kayo. Wala naman tin. Ngit-ngit naman.